Tingin ka nga, Boss Kinchin. Ano, pagupit ka? Gusto ko ikaw pagupit, no? Ano saan pagupit nyo? Mantay kwarta. Unsay pulos, ani. Bago po, ganyan mo tato damulag eh. Kita'y pinakagahi dari nga ganggang. Kita di pinakagahi dere. Unsa pa? Sa batong gilat dere, kita magkikigahi. Pagupit nga libre. Anak, yun. Kita'y pinakabagsik diri, Boss Kinchin. Sige na mulag, kaya ko inibalaan ng kupitanan. Tara na. Pero Isaac, kapoy kay baktasoy kilayo mga ito. Ah, mga kita kasakyan. Ngita kasakyan niya, pati mang mingawa diri. Sakaya nga. So, ba kita naon mo? Kita mapolar damulag. Tik lagi. Buntay ka, sige daw. Lagi. Ano sa mga watos pa sayro? Kumabos niya, marang gisipa. Ay, apil-apil po, day. Pamanggog tagol man. Sige. Tula. Ano mo na dagang Kinchin? Hindi ka daog damulag, kay Platman. Unsa naman ito na mamakta sa randa. Hindi, boss, speed. Saka, taro nga, boss. Muna yung damulag, oh. Ay, wala ni, gwapo gini no? Linya, boss. Linya, dere. Linya, miyo. Linya, dere. Tabog, dere. Umo, kailan eh. Bunit pinakailado sa gang. Yung sa may naanak, magpila mo kumay diri ba? Magpila mo di oh. Mo gani, diri mo. Pila mi diri? Tubag pa din. Tara. Suga din ninyo eh. Dito sa naong eh. Sa boss, na may rules dere. Ay na lagi pagsaba. Kay oh, gusto ko baka mauwi. Grabe pagigahi ka. Tara. Sige boss. Pitan lang ko ni ay. Inaya na balaya. Stainless ma. Damulag, sa gawas ako kay magpahangin sa ako. Sige. Kainit. Malugit-lugit tapos damulag ito ba? Ay, kadaghan naman nila. Damulag. Igan lagi sa damulag ba? Kagainar mo ni natulugod, tanawang laway ani nagtulo naman gani. Ito, nagpasubo dyan ko ani. Ito, patik-atik ko, nagahi ko. Hala pa rin. Oy! Masado kayo ma! Sado kayo mo ba? Sampaw ba? Kung saan gusto na day? Di mo kabulang mo respeto kinsa gahi dali? Gahi daw. Gahi ka. Ikaw. Oo, kanang upaw nasa likod. Oo, ali dali. Subag ako. Lawas toy. Dili ikaw. Kanang gulod. Ay, nahadlok. Wala. Mungguloy daw. Gulod daw. Oh, ikaw daw. Busumbag. O di sumbag dali. Kami ito pansit. Kakam. Kami mo. Kami pakatagod. Bukan pansit.